Hello guys, so karong adlaw another storytelling or chika tani kay atong isgutan mga current events. Nahitabo gahapon atong isgutan karon. Gahapon I mean sa nanglabay mga adlaw o kabaw gahapon ba yun? Okay, so before we start, let's look at this. Okay. So, karong adlaw nakoy storytelling gadiyo. Na natong kuhaan og mga lessons. Kung naapay lesson. So, kung namoy mga comments or may suggestion nato isgutan, ibutang lang diya sa ubos kay o kabog makabasa-basag ko pero atong basahon so waya na tubag no kung naa. May tagwa. Anyways, ato ta sa sunod. Okay, so nga tong story karon may tungod sa elepante. Hindi bitaw. So, nay usa ka turista nga niabot siya sa laing nasod. Niadto siya sa kanang mga lugar nga naay mga elepante. Bitaw to di mamutuo. Din pag adto niya ngadto nibung siya nganong ing elepante gihikot sa gamay kayong pisi o gamay kayong tukod pero wa gid ka ikyas. Bitaw. So wa siya kagwanta. Iyang gidulan tag-iya. Ug iyang gipangutana, "Hey man." Dili man basta iyang gipangutana. Ngutana siya. Ngano na siya oy? Ngano ang elepante wa gid ni ikyas or wa ka ikyas nga pwede man kita siya makaikyas. Sunto bag ang tag-iya nga. Tungod na pagka gamay pa ng elepantiha, gihikot gina siya og dagko kayong kahoy. Og baga kayo nga pisi. Ug tungod ana bisag dako na siya sa paggamay niya na siya glugnot di siya ikyas. O karon bisag dako na siya wala na siya ni try. Murag kita. Igo ka? Ito ganing sa una pa ansiron ka sa blackboard niya na wrong mga di na ka mo answer. Karon mayon na ka di gina para ko. Ang story atong i-relate sa atong kagalingon karon. Daghan kay mga panahon ngayong ani na ta karon panahon na. Kay kadtong bata pa ta. Bata gyapon karon na. Kung bata pa ta na walay restrictions ang atong unahuna. Tanan pwede buhaton. Badlongon. Hoy, anong kiat manggay ka? Ayaw na dong, di na mayo dong. Uy, magsudi na, di na pwede na. O ka nagingon nga, dili mayo badlongon. Pero, tungod sa kanang mga panghitabo, nga kanang murag ibawalan ka or nisway ka resist, pero wala ka kadaog sa resistance. Wala ka daog sa resistance. Wala ni daog imuhang resistance din. Ni-give up ka. Ug ningon ka, di na gid ko pwede ani. Niya atong i-relate sa kanang murag mas dako-dako nga impact. Ang ato ang mga ginikanan o ang ilang ginikanan o ang ginikanan sa ilang ginikanan sa ginikanan basta mga kalululuhan, mga lululululo pobre. Then niabot ang iyang anak nga lulo pa si mululo. Pobre gyapon. Dayon sunod pobre. So, siya ruga to sila ning kamot.
Pila na good ka level, good mga napo na ka level, ika 10th level na ka. 10th generation, no? Pero wa gani asinso. Then may nga na din kung mubo gani ang itawagan na eh. Basta mubo gani higdaanan pagkat-on og ikongkong. Di gid pwede mo palit og bag-o. No kanang mura gani ni give up na ta sa kinabuhi. Mana usay basulo na to ang Ginoo, basulo na to ang gobyerno, basulo na to ang silingan, nga nidutan lagbayo kawatan na. Nidutan lagbayo drug lord na. Di lang gid kikogihan to siya, no? Dili gid nga na. Dili tungod kay ni try ang imong mga nag-una nimo nya wa sila ni succeed. Karon di na nimo kaya. Sa kadong gamay pang elepante di niya kaya pero karon ganap tanawan ang picture ano. Paminaw nimo dili na niya kaya kana nagpugong niya. Paminaw niyo makapugong na niya. Sa una sigurong panahon lisod. Basin karon pwede na, di ba? And aside from that, hintay kung si Juan nahagbong sa mat, kinahanglan mahagbong pud ka. Kaya nang ginumpiyahay ra mami. Pero kung buto sa batban, kay di man siya kamao, kinahanglan di puga kamao. Dili ta pareha tanan. Kadtong imuhang mga nag-una, mga ancestors nimo. Naningkamot sila wa siguro ni succeed, pero that doesn't mean nga walay mo succeed. Basin ikaw ang gipaabot sa inyong pamilya nga makasucceed na mo. O gipasa sa imuha ang trono. Nga gihiktan kas kapobrehon. Pareha na niya. Dayon, kaya na unta nimo dako na kay ka, meaning you have been equipped. Ang mga experiences sa imuhang mga naguna nimo, naanan nimo, napasa na sa imuha. And you know what to do na. Don't just stand there. Move. Kaya na nimo mo break free unta, kaya na unta nimo mausab ang dagan sa imong kinabuhi. So, don't be like that elephant on that picture. Because you can do better. O kung imo nang masabta na kung ipanulti karon, your life will change.